Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa tanang may kinabuhi, aron nga magadaig sa imong ngalan. Pagasimbahon, pagasimbahon ka, Diyos nga gamhanan, pagasimbahon ka. Pag-aawitan, pag-aawitan ka, Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Ikaw ang nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa tanang may kinabuhi, aron Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban, welcome na usab sa itong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanatog higayon panahon sa pagduol o pagpasalamat, pagpasidungog sa iyang pagkamaayo sa matagusan nato ka kinabuhi. O dalaygon ang ihangalan nga nagatiman og nagproteksyon kanato nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Dili nato kalimtan ang paghatod og mga pagdaig ug pasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios sa tanang panahon. Tungod kay ikaw ug ako giumol og gipakataw sa kalibutan aron magdaig, maghalad, magpasidungog, magpasalamat ug mag-alagad sa iyang ngalan. Sa ato karon nga panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Gidasig ko ikaw sa paglito ug thank you Lord. Salamat Ginoo. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya kami amahan nagkahiusa sa pagduol kanimo. Aron sa pagpasalamat kanimo sa pagdaig, pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa matagusan namo ka kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman ug pagpanalipod, sa imong pagpamati sa imong mga pag-ampo ug pagtubag sa among gipangayo kanimo. Salamat amahan nga dili gid kami mapakyas sa panahon nga kami modangob kanimo. Padayon mo kaming gitubag ug giatiman ug padayon nimo giamuma ang matagusan namo kinabuhi. Bisan asa kami sa kalibutan naa ka. Ang mga kaigsunan nga naa karon sa nagalay mga nasod, padayon usab nimo silang gibantayan. Padayon usab nimo silang giampingan. Padayon nimong gipaabot nga ang imong pagpanalipod, ang imong pag-atiman, ang imong pagtagbo kanunay nilang nasinatian. Musamahan dawata among mga halad, mga pagdaig, mga pagpasalamat, pagpasidong kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran, pasidong kan. Nga bisan pa man sa amo karon nga panag-uban, salamat amahan sa imong pagpanalangin usab sa among kinabuhi. Sa amo karon nga pagsugod dining adlaw, salamat amahan sa imong pagsugod. Samtang kami nagsugod ka usab sa pagpanalangin. Nagsugod ka usab sa pagtagbo ug pagatiman kanamo. Wala nimo ilayo ang among kinabuhi sa imong pagatiman. Wala nimo ilayo ang among kinabuhi sa imong mga plano, sa imong mga saan. Imo kaming giagak, padulungan ha kanimo. Amahan Dios sa makagagahom, sa amo karong panag-uban, panalangini kami sa imong mga pulong. Panalanginin usab kami sa imong mga mensahe. Ang among makaigsunan nga nakaro silang Pinoy ana.
imong tabangan sa pag-atiman o pagkaumuma, pagpadako sa ilang mga anak. Salamat Ginoo nga nagsupply ka kanila. Imo silang gisuplayan og kusog. Imo silang gisuplayan sa tanan nilang gikinahanglan na po sa tanang kalipay kalinaw. Nga mo gikinahanglan maputunan sa matag tao samtang kami naghulat kanimo. Among itugyan diha kanimo kini maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nga nining adlaw padayon ka magapamuhat. Padayon ka o sa magatagbo o bisan pa sa tanang gikinahanglan niini. Salamat o Dios nga padayon ka o Dios nga magabalos o magabalik, magaganti sa mga katawhan nga nagmatinud-anon sa mga buluhaton, sa pagpalapnag o pagpakatap sa mga mensahe nga gikan kanimo nga mo gikinahanglan sa imong mga katawhan. Salamat Amahan sa imong pagbalos o pagganti o pagpanalangin kanila nga nagmatinud-anon sa buluhaton aron pagpakahilap sa mga mensahe nga gikan kanimo. Salamat Amahan, Ikaw Dios ang pasalamatan pasidunggan. Sa mo karon nga padag-uban, din magpanalangin na usab ka kanamo. Sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalanginan sa Ginoo anining adlaw. Og sa atong karon nga panag-uban, ako nagtuo nga ikaw i-bless sa Ginoo og panalanginan pag-ayos sa Ginoo. Ilabi na gyud sa mga pulong nga ato karong madunggan diri sa atong panag-uban. Good morning sa tanan natong mga listener sa Shiny FM 101.3 diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Sa matag live sa ato ang programa mga kaigsunan inyong madunggan mabati ang ato ang FM station 101. Pero sa human sa atong live ato ra sad ning i-off. Dili isad nato mapatingog ang ato ang FM station 101.3. Isa nimo tingog pagbalik karong mag-live na sa ta. Tungod kay ang ato ang laptop ni surrender. Murag time na pod niya nga kinahanglan siyang i-repair o kaha unsay maayo ani. Tungod kay wala gid siya mo open o niya nilagom ang iyang screen niya murag dili na niya kaya. Kinahanglan sad siya mo pahuway. Mao na nga bisan ang butang sa kalibutan kana bitang mi hatag og mga ilhanan og pagpamatuod nga ang mga butang sa kalibutan ang tanan temporaryo lamang. Unang ikpahibalo nako alang sa tanang mga pinalangga natong mga listeners sa 101.3 FM station Malabuyok. Madunggan ninyo ang atong programa matag buntag o kaha gabi kung doon na tayo live. Og kung wa tay live dili sad ninyo madunggan ang mga sunata tungod kay ang ato ang laptop dili na ma-open. Kinahanglan pa nako ning ipatan-aw ug unsay maayong buhaton niini. Arita sa atong mga kigsunan nga mga muripli no, may buntag, may pagiguban sa tanang mga muripli, ilabi na sa atong mga kigsunan diha sa Compostela, sa Surigao, Mindanao, ilabi na sa atong mga kigsunan nga nasa gawas sa nasod. Ako nagtuo nga ang Dios paday nag-umuma og nagpanalangin kaninyong tanan. Og padayon ang Dios nga magabubo sa iyang panalangin sumala sa iyang mga saad, pabilin lang tang matinud-anon sa iyang ngalan. So good morning. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa iyahang pagkamaayo. Og atuta sa paghatag og panahon sa pagbasa no sa atoong mga pinalanggang mga followers, mga listeners, igsuon diha kang Kristo nga nagsunod na sa ato ang programa og naghatod nag mga mensahe diri sa atong panag-uban. May buntag ni Marivic Dayangko og si Sister Elena Aquamag. Hello Pastor, blessed morning kaninyo ni Pastor Hazel. Ug sa tanang mga kaigsunan dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo nga padayon nagapamuhat og nagapanalangin sa imong kinabuhi Pastor.
uban sa tibok nimong pamilya. God bless pastor og sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko from Davao City. Maayo nga pakiguban ninyo Sister Elena og si Sunny Kuling. Yes Lord, amen. Maibuntag ninyo di Sunny Kuling. Og si Sasi Kundi, good morning. Pastor Carmen Mahilong Badigi og ato igsuon si Malin nga nanuka diha sa gawas sa nasod. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Ug maayong buntag, maayong nga pagpaminaw. Ilabi na sa atong mga kigsunan nga nagmadinesigon sa pag-share ni ining atong programa. Oras atong nga programa mga kigsunan, alas 6:39 na sa kabuntagon. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Mayong nga buntag, pwede request pastor awit makalangit katong compose nimo ani Pastor Art nga inig Bible study. Salamat pastor. Nindot ba ito no? Itong inig Bible study. Na may compose ako daytong kuanon kanang ako tong ibansay usa. Ako tong ibansay. Pero ako ning ipadungog diri sa tong programa ha. Ako tong pangitaon. Ako tong pangitaon pasig makit-an to diri. Sa atong Dios nga are. Sige, sige ilukso. Sige, sige ilukso. Ipahugyaw ang pagdayig. Sa atong Dios nga are. Ang kinabuhit ang gipaantos. Sa pagsulay kita gigapos. Daw dili na nato masabtan ang dagan sa atong kalibutan. Apan kita dili mabalaka. Sa mga bagyong kita dili matumba. Sa mga gubat may kapasalitan ta. Pagkarako gayud sa iyang gugma. Gugma nga walay kapareha. Mga kaluyata gibungkat na. Aron magday kaniya. Sige, sige sayawe. Sige, sige sayawe. Ibahugyaw ang pagdayig. Ngadto sa atong Dios nga are. Sige, sige. No, ako ang pangitaon diri sa to dapit ang maong awit no. Basig makit-an lang nako diri. Murag mao na siguro ni. Ning ipabot diha kaninyo sa kaawit nga makalangit. Ako atong tanaw sa to Pero dapit. kunya ra na. Press the Lord. Ako sang pangitaon ha sa to dapit Holy Spirit para kay gihikap is Ginoo. mura magyabag. Ang tanan kami mo Ako sang pangitaon kung asa to dapit mga igsoon ha. niya. Ako lahi ako Tinoohan. Kani. Kaniya. Sige. Praise the Lord. Ayaw lang looks Magellan Hotel. Sakto, makapahimulan. Pangitaon sa nako kung asa gyud to dapit. Yes, Lord. Pasahin. Hallelujah. Musabay ang ganahan musabay. Praise the Lord. Sa unang palapit kong pag-study, ako na ignorante. Kay bahin sa mensahe, wala yun ko'y ikasulti. Ipaningot o ikolbaan, ay wako'y naibawhan. Bahin sa kasulatan, si Kristo gihisgutan. O niya, ipadayon ako san ako gikuyawan. Kaingon niya ako lahi ako Tinoohan. Wa ko iksapayan maangkon lang kaluwasan.
taga-Bill Bible Study, malipayon ako, pirmi mo bitin ako sa Biblia, bisan katawan ko nila, dili na lang iksapayan ang istorya sa silingan. Total nasabdan ko naman mga pulong nagitunan, sumalas sa kasulatan, matatao pagahugman. Mipadayon ako pagpaminaw sa Ebanghelyo, tanang bisyo ko ako nang ibiyaan mo, bitin ako sa Biblia, bisan katawan ko nila, dili na lang iksapayan ang istorya sa silingan. Sugal sigarilyog siya po, luton na nagyot ako, dili na sad ko maglaway sa mga dapit malaway, kay ang ako nakalipay, pagsimba na kanunay, karon matag Domingo, excited na gyud ako. Amen. Mobit din ako sa kani nga maong kanta mga kaigsunan, nakampos namo ni niya uban ni Pastor Art Pakli. Iya gyud kong giari gyud atong Thanksgiving anniversary nato atong last March 6 kay manganta mi pagayo niya wa mapun mi kadayog panganta kay perti mapong kung pausa napagaw-sad ko ato nya hangtod gani karon medyo napay pagkapagaw-pagaw kaning mao nga mga compose mga kaigsunan uban ni Pastor Art ang iyang hangyo gyud nako gipadaygan siya hangyo ko niya nga pastor mag-compose ta nya ingkong usa may atong komposon ingkong nga atong pangayoon sa Ginoo kay mas sayon pag pangita og lyrics pero lisod kayo ang pagpangita og tono kay sa kadaghan ng mga tonos mga kanta kasagaran gikuha na sa mga kalibutanon. Kung imong lantawon ang mga composer sa kalibutanon pila siguro na pila na siguro ka buok unya pila na siguro ka tono pila na siguro kalibo ang mga tono nga nasa kalibutan. Isa dili na lisod na tong pangitaon Pastor Gideon kay gipadaygan ko sa Ginoo nga ang mga kantas kalibutan atong bawion kay gikan mo na sa Ginoo tanan gigamit ras kalibutan ingko sa may buot nimong ipasabot isa ini ay kanang mga kanta ni Magsurban og Yoyoy Bilyami ato nang kanang mga tono ana ato nang kuhaon o niya ato nang gaman og lyrics kanang lyrics nga makapahimaya sa Ginoo ingkong mauba amo to nga nagampo may mga kaigsunan hangtod gipadaygan mi sa Ginoo nga kinahanglan namong gamaan og lyrics ang mga kanta nga nas kalibutan unya mo na nga daghan ming na human nga mga kanta bisan kanang kanta nga masdan mo ang kapiligiran unya kanang hangin og sa mga asin og sa mga Freddy Aguilar og kanang kanang manok ni San Pedro mo nang nakanta na compose namo ning kantaha tungod kay gipadaygan sa Ginoo nga kuhaon lagi o at amo ang gaman og lyrics ang mga kanta mo na nga daghan ka iming na compose nga mga kanta mga kaigsunan uban ni Pastor Art Pakli wala mi ka huygo atong Thanksgiving tungod kay napaos man gyud ko isang balik lang ko diri pastor ko sige balik na diri ni manganta ta kay ang ato ang mga compose nga kanta ato tong kanon ato tong buhion nya ingon ako sang gipangutana asa man tong usa ka katong record book gyud nga nakpalit mi og usa ka notebook kanang bitaw mga record book nga gamitonon sa mga security guard nga lista-lista didto in og out amo na gipalit gyud namo nga notebook para amo ang sulatan sa among compose perti na gyud tong daghana unya mo kuno to iyang pangitaon kay nawani nawagtang pod atong bagyong Basyang nga nalunupan pod hapit na gyud abot og second floor ang tubig mo na nga
Matud pa niya nga ako tong pangitaon basig naara to wala ra to maanod. Naara gyud to kay ang area manggod din sila nagsimbahan sa Laom, nalunupan manggod sa atong miaging bagyong Basyang o katong tinong pod nga perting daghana pong nakalas nga kinabuhi labi na gyud diha sa Talisay. Mo to nga ihatag gibalik ra pud to sa Ginoo katong mga kompos sa panahon nga kami magkuyog o maguban kay labi na nga karong panahon na wag sige-sige ra siguro tog ari diri sa bukid diara po kong bisitahon, no? So balik ta padayon ta. Ingon dinhi Madonna ni Cor. Morning pastor from Pangasinan. Makapaminaw na sad ko sa pulong mo. Salamat pastor. God is good. God is good ni siya. God is good. Si Miller Mata Galaw. Good morning pastor. Watching from Gihulngan City. O may buntag ni Millard Mata Galaw. Kumusta mo di? Asa mo di apit sa Gihulngan? Karong pizza 29 karong Marso mo biyahe ko gikan diri sa Malabuyok agi ko og Tampi, Tanhay, Bais, Manhuyod, Bindoy unya ngadto na diha Tayasan man siguro sunod ana unya Imalalod, Lalabertad, Gihulngan. So mo anak ko sa Gihulngan karong 29 unya moangat pagkikog bukid dito sa simbahan nga diin una natong gikursadahan nga ang dapit sa Plagatasanon Gihulngan. Bukid na gyud na kaayo gani ang karsada ana grabe kalikuonon, grabe pod kaangaton. Karong nga 29 murag kanang moagi mi diha moanha mis Gihulngan. Si Tris Chicas, good morning Pastor Gideon, watching from Washington DC. Pwede request song pastor. Ingon diri nga gitugyan kong tanan. Sige, ako ning tagaan og pagtagad, no? Ako ang pangitaon kining awit nga gitugyan ko ang tanan. Nindot ni siya nga awit mga kaigsuonan nga pagpakita nga ang tanan gisurrender sa Ginoo. Gitugyan kong tanan. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. So may buntag no, mayong pakiguban ni Kalma lang ta, si Lucy Gorgonio, blessed morning Pastor Gideon Candelario og sa tanan nga mga naminaw. Si Elizabeth Cobelio Kasantusan, good morning Pastor from Zamboanga City. Ay may buntag og happy watching, happy listening sa ato magigsunan diha sa Zamboanga City. Akong gidasig ang tanan sa pag-share sa ato nga programa para masayod o makadungog ang tanan labi na gyud sa mga pulong nga ato karong hisgutan diri sa atong panaguban. Ginoong Diyos magbubuhat sa kalibutan. Walay laing nagbuhat sa kalibutan kundi ang Dios lamang. Siyang makahimo sa usab pagbag-o og siya nga Dios. Mao'y tag-iya sa tanang butang og siya ang nagdumala og hari siya sa tanan. Hindi ko ayo maong awit. Walay makalabaw kanimo. Mayong buntag, mayong pakiguban no ni Tris Chicas. Salamat kaayo. May buntag nimo diha Tris Chicas. May buntag sa akong asawa Russell Candelario. Good morning. Inatugyan kong tanan sa tiilan mo amahan, tapos ikaw nagihatag kanako. May buntag ni GPC Santiago. Angay kang pasalamatan, simbahon o pasidunggan sa pagdaig. May buntag ni Kalma lang ta. Matod pa ni Brother Chilon. Maayong buntag Pastor Dalaygon ang Dios. Unsay saktong igabalos nako kanimo, ang bahandi angay bang ibayad ko.
nga pakiguban og happy watching, happy follower, happy follow no. Atong follower si Arman Yunias. Good morning. Shout out ko from Dalag, Araca, North Cotabato. May butag ninyo diha Brother Arman og ni GPC Santiago request song Pastor Gaksa. Thanks Pastor. Sa tiilan mo amahan, tapos ikaw nga gihatag kanako og kaluwasan. Oras atong programa alas 6:54 na sa kabuntagon og mayo nga pakiguban ni Annalyn hapon Mia mayo nga buntag og atong isuon from Hilongos Liti. May buntag ni Annalyn hapon Mia Mejia from Hilongos City. Mayo nga pakiguban ni Mayit Payot, morning Pastor Gideon og ni Gold Digger akong migo no from Cavite, Sister Adeline and Brother Kim. God bless. Kumusta mo diha Brad Kim? Ato igsuon ni Adeline. Good morning. Kumusta mo diha? Si Rinis Dumungho maayo nga buntag Pastor Gideon. Si Gingking Simpron nanukad sa diha sa Bohol. Kumusta mo diha Sister Gingking? Si Ricky Rakasa maayo nga buntag Pastor. O may buntag maayo nga pakiguban dalaygon ang Dios magpanalangin. Tangay kang pasalamatan, simbahon o pasidungan sa pagdaig sa Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, ang gireject sa kalibutan maoy makatabang sa katawhan. Unya kinsa may kasagaran i-reject sa katawhan? Ato na ro nga tagaan og pagtagad. No, kinsa may i-reject sa kinsa may i-reject sa kalibutan. Amo ni atong tagaan og pagtagad diri sa atong panaguban. Awit magkalangit gaksa diri lang sa atong nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban, matod pa ni Sister Gingking Simpron. Morning Pastor Gideon, Pastor kumusta og kay Pastor Russell. Salamat sa Ginoo sa sayo nga kabuntagon, dalaygon ang Dios sa kanunay nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless sa tanan. Mayong nga buntag ni Maya Inok, maayong buntag Pastor Gideon. Salamat sa imong mga mensahe, dalaygon ang atong buhing Dios. Mayong nga pakiguban ni Mildred. Good morning ninyo diya Sister Mildred. Si Marian Ricabo, maayong buntag Pastor Gideon. Maayong buntag sa Sister Marian. Sister Rose Bisin, good morning Pastor, ug sa tanang nagtigpaminaw sa programa ang Kumusta Kitang Tanan, dalaygon ang Dios sa laing adlaw sa atong kinabuhi. Amen, no? May buntag ninyo diha Sister Nar, Sister Gingking, Sister Rose Bisin. Duol ra mo ni Sister Nar, Sister Rose Bisin. Si Dominic Dumadag, maayong nga buntag Pastor. Great nako ako asawa nga nagfasting. Karon Pastor, mangutana ko Pastor, kanang pag-fasting makatabang ba na sa pag-alagad sa Ginoo? Pas, daghang salamat. Moingon kong dipindi. Moingon ra gyud kong dipindi. Dipindi na sa iyang diling, dipindi na sa iyahang kuan kanang kasing-kasing sa una-una, kumbaga sa iyahang relasyon sa Ginoo. Kung imong lantawon gyud ang fasting, dako kay nang makatabang labi na gyud sa panahon nga naay healing ministry. Kay dunay gipakita ni Hesus nga usa ka hitabo diha sa Biblia nga dunay nasudlan og daotang espiritu. Unya ang mga apostoles nagrebuke sa daotang espiritu, gipuli-pulihan nila rebuke. Hangtod nga ni kanang niabot na gyud ang panahon nga wa gyapon mo gawas ang daotang espiritu or ang yawa. Pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, nihangyo nga pagkawson lagi ang yawa. O niya mauna nga gipagawas ni Ginoong Hesus ang yawa. Diha ni gawas ang yawa ug naayo ang masakiton. O niya dunay dunay tinun-ay nang utana ningon siya nga nganong wala may kapagawas sa yawa? Nganong wala man kapagawas ang imo ang tinun-an? Mauna nga dito nadiskubrihan og gisugilo ni Ginoong Hesus ang rason nganong dunay mga panahon nga ang
mga apostolis o mga tinuna o mga laga dili makapagawa sa yawa tungod kay kulang sila og fasting. Kay dunay klase sa yawa nga dili motuo gawas lamang sa pagampo uban ang pagpuasa. Pero moingon kong depende tungod kay ang pag-prayer ang fasting manggod kinahanglan gyud siya nga dili ubanan sa garbo or pagpangumpara, dili ipanghinambog nga mas taas ang iyang fasting, taas ang akong fasting, mubo ang imong fasting. Dili siya angay ipanghinambog kumbaga. Ang pagfasting sad paglikay gyud na sa tanang bati hiwi nga kinaiya o batasan. Diha sa libro sa sa Isayas, naaman siguro na sa 50 Isaiah 53 kung malimot mga kaigsonan na anis Isaiah 53 ingon diha nga sa size man siguro ni dili ni mao nga nagpasting kamo akong tan-awon ha kung asa to dapit nga naghisgot siya og ang tinuod nga pagpasting mao ang pagbugto sa pagkadautan. Magpasting mga kaigsonan unya wala gyapon maalain ang kinabuhi sa Ginoo. Wala maalain ang kinaiya. Wa gyapoy pulos, wala gyapoy bili. Nani sa Isayas mga kaigsonan akong pangitaon basta kay ang akong dili na ko malimtan ang bersikulo anatos bersikulo 6 akong tan-awon diri kung asa to dapit sa Isayas. Ako sa ni nga pangitaon diri mga igsoon ha. Halaman kanimo ang akong kasiguruhan sa tanan ikaw ang akong gisaligan. Sa ko Ginoo diha sa akong kaluyan, tagsa ko bisan sa akong kapakyasan. Okay, dira no sa Isayas 58 nalimot ko sa 53 man to akong giingon. Ang Isayas 58 nag-ingon dinhi ang matuod nga pagpuasa. Ang giingon dinhi nga napoy nangutana diri ug ang Dios mismo ang nangutana sa bersikulo 3. Nangutana ang katawhan nganong magpuasa man kamo kun dili ka makakita, nganong magpaubos man kami kun dili katawhan no ang katawhan mo nangutana kun dili ka magpakabana. Ang Ginoo miingon kanila ang tinuod mao ang pagpuasa. Ang tinuod mao nga nagpuasa kamo tungod kay nangita kamo sa inyong kayuhan o gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Magpuasa kamo apan mangita gyapon kamo og away o pagsinumbagay. Ang pagpuasa nga sama sa inyong gibuhat dili makatabang aron dunggon ang inyong mga pagampo. So dinhi giklaro mga kaigsonan ang rason o hinungdan nganong kinahanglan ang tao magpuasa para pamation sa Ginoo ang mga pagampo, para dunggon og tubagon sa Ginoo ang mga hangyo o ang mga gipangayo nato sa Ginoo. Pero ingon ang atong Ginoong Hesus, ang inong Ginoong Dios mga kaigsonan pinaagi ni propeta Isayas nga ang inyong sakripisyo nga pagpuasa dili makatabang aron dunggon ang inyong mga pagampo. Kay ang rason o hinungdan nga nang magpuasa mo dili tungod alang sa kaayuhan sa mga katawhan kundi sa inyo lang kaugalingong kaayuhan. Ang nakita sa Ginoo mga kaigsonan, nangita ra gyapon sila away, nangita ra gyapon sila og kanang gubot o labaw sa tanan kung atong tugkaron og laing atong tugkaron pod atong hisgutan ang lain pagyon nga mga mensahe sa maong bersikulo kanang nangumpara ra gyapon sila. Kay naamang goy mga nagpuasa karon nga pagpangumpara moingon nga mubo ra kay nang imong puasa, kami tagas kay mig puasa. So dili na maoy makatabang aron dunggon sa Ginoo atong mga pagampo. Munang niingon ko gaganina, depende gyud na kon kanang depende na sa
kahimtang, kondisyon sa iyang kasing-kasing una mahimong epektibo ang pagpuasa. Diri sa bersikulo 5, mao ba kini matanga sa pagpuasa makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo sa sama sa sagbot o sa pagbanig ug sako o paghigda sa abo? Mao ba kini ang gitawag ninyong puasa nga kimutan ko? So diha sa pagpuasa nga gihimo sa katawhan sa unang panahon, sa panahon sa mga Israelita, pinanguluhan sa mga alagad sa Ginoo sa mga propeta sa panahon ni Isaias. Dili basta-basta ang ilahang pagpuasa. Dili ang ato ang puasa karon mga kaigsunan, dili gyud makasunod sa pagpuasa nga gihimo sa mga Israelita. Kaya ang pagpuasa nga gihimo sa mga Israelita, dili lang paglikay sa pagkaon o pag-undag paghunong nini. Kundili nagbistir sila sako ug nagbutang sila abo sa ilang ulo. O gawas pa niya na nihigda sila siyuta. Dili preya karon nga nagpuasa, ang kaon ray gilikayan. Pero bisan pa sa ilahang gihimo, nga nagpuasa sila, naglukdo og nagsulob og sako, naghigdag yuta, o kaha nagbutang og abo sa ilang ulo. Pero wala gani kini mahimong bililhon at tubangan sa Ginoo. Kung sa ilang pagpuasa, ang rason nga nung nagpuasa sila para lang sa ilang kaayuhan, dili para sa kayuhan sa tanan. Or ikaduha, nagpuasa sila para ipanghambog. So munang moingon ko sa tubag kaganina, no? Depende yun na sa pagpuasa sa imong asawa o kinsa man tong naay pagpuasa. Kung naay nagpuasa ninyo diya o niya, nangumpara mo sa inyong pagpuasa, gani dunay mga pagtulunan si Ginoong Hesus nga atong makit-an gyud sa unang libro sa New Testament sa Mateo. Ang mga pagtulunan ni Jesus usa na niini ang pagpuasa. Nga naghisgot siya kung magpuasa ka, kinahanglan dili pareho sa gibuhat sa uban. Matud pa diri sa bersikulo 6 ang pagpuasa, ang puasa nga akong gipangayo mao nga pagbugto sa mga gapos sa pagkadautan. Ang pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man ang paghatag og mga kagawasan sa dinugdaog ug pagbali sa tanang yugo. Kani nga pagpuasa nga gipangita sa Ginoo o kanang ikalipay sa Dios. Ang gusto sa Ginoo kanang dili lang kay igong mulikay ta sa pagkaon kundi pagbiya sa tanang matang klaseng dautan. Dautang nauna, dautang pagbati, dautang batasan. Maunay angay natong hukason, hubuon og dili na pud nato isulop. Kay basig human sa imong pagpuasa, grabe ra pud nga makapaningka. Grabe ra pud nga makapanglibak. Grabe pud makapangdaot. Muna mo yung kung naay nagpuasa, depende na sa iyaha, no? Depende na sa iyaha. Sa iyahang relasyon sa Ginoo. Muna nga sumala sa gipangutana kanina, ang akong tubag depende ra gyud na sa iyahang pagkabalaan, pagkamatarong, kung nagkinabuhi isang balaan o pagkamatarong, nan ang iyang pagpuasa bililo ng tubangan sa Ginoo. Sister Susana nga naas Thailand, naminaw usab sa atong nga programa. Good morning Pastor Gideon, Pastor Russell. Ug sa tanang naminaw, salamat sa Ginoo nini sayo sa kabutagon. Nga puno sa panalangin kanatong tanan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Ni Danaro Tamba, mayong buntag pastor. Mayong buntag ninyo diha. O salamat kay nakakita ra jud nako ang imo ang live. Makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo gikan ni Nida Naro. Si Rizeluna matud pa mayong gabi, mayong buntag Pastor Gideon from Dika Talomo, Davao City. Salamat sa Ginoo. May buntag ninyong tanan. O oras atong programa alas 7 mga kaigsunan, alas 7 na sa kabutagon. O akong ipahibalo pagbalik no alang sa mga listener sa atong FM station 101.3 sa pagkakaron makatingog lamang nga ato ang FM kung mag-live ta. Pero kung walay live, wala gid usay tingog. Kay dili nako magamit ang iyang series sa mga kanta kay ang kanta og source sa mga kanta sa atong FM na aman sa laptop o wala man sa atong PC. Unya ang atong laptop ning lagom naman siya. Ning kalitra gyud siya lagom, wala pa man ni gahapon, nag-andar pa man ni gahapon. Nya pag lugsong namo sa lungsod, pag kagabi gabi naman minaabot, wala na may kapatukar, wala na may kapatingog. Unya pag naog nako ganinang kadlawon, kaniyang buntag,
aron sa pagpatingog nilagom naman ang screen nya wa na gyud siya maulai. So kinahanglan na nato ning ipatan-aw, kinahanglan na nako ni ipatan-aw. Muna nga alang sa kasayuran sa mga listener no sa atong FM station 101.3 diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Temporaryo off and on usa ang ato ang FM. So atang-atangi lang ninyo ang ato ang FM nga mga alas 6, alas 7 sa buntag motingog pasabot na tay live. Kung naatay live pud magabi motingog pud na. Kay wala tay source sa mga kanta kung ato ang yung patingogon gamit ang PC. Kay lahi gyud ang iyahang kana bitawng kaya niyang ihatag sa atong PC. Kay ang iyahang source sa mga kanta nga kana bitawng naka arrange na, nakabahig na nabutang man diri sa laptop. Nya kung mogamit po tag PC, mas kusog-pusog po kuryente. Kaya gawas po dili po ta kagamit jud sa PC sa panahon nga ang FM ray magtingog kay wala didto ang source sa kanta. Diri nabutang sa laptop. Unya sumala sad sa ako ang nahibaw-an nga sa mga FM station kasagaran nga gigamit laptop. Kay una dili siya mahal ikumpara sa PC nga atong gigamit. Kaya nga to ang PC nga atong gigamit dili man ni siya bratuhon. Naagyo ni siya quality kay kuan man ni pang gamer ni siya nga PC. Unya napalit gani gyud ni og 65,000. So matod pa sa mga technician nga pastor ayaw ni siya gamita sa lain, gamita ra gyud ni sa buluhaton sa Ginoo. Unya how about sa FM, buluhaton man ni sa Ginoo kay kining tanan para ra magyud ni sa Ginoo. Wala man tay wa man gyud ni magamit sa dili buluhaton sa Ginoo. Sa ato ang panggama og kanta, PC atong gigamit, buluhaton gyapon sa Ginoo, para ra gyapon sa Ginoo. Isabot niya ang ipasabot niya. Dili ni siya magamit ti ay sa FM. Kay kung gamiton nato sa FM, mas kuan delikado nga magsigi og kuan kana bitawng gamit ang PC. Muna nga ang laptop mo ato ang gigamit. Pero muna nga ang atong laptop nagpakita og ilhanan nga ang tanang mga butang temporaryo lamang. Sa pagkakaroon, temporaryo usa off and on ang atong FM station 101.3 alang sa mga listener sa maong FM. Si Jimay Cabanas, maayo nga buntag pastor, request pastor magpabilin. Matod pa di Dominic Dumanag, salamat sa pagpasabot pastor. Ang Ginoo kanunay magauban kanimo sa imong pamilya. Salamat sa Ginoo. Og ako rin andamon kining pulong magpabilin, awit magpabilin. Ako rin andamon mga kigsunan niya, ako rin ipatukar human sa ato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, kining pulong nga bisan kung gireject kas kalibutan, wala ka gireject sa Ginoo. Ang gireject sa kalibutan maoy nakatabang sa katawhan. Kini gihatag sa Ginoo, gibilin sa Ginoo kini mao mensahe sa panahon nga diin dunay gubat sa Samaria. So atong balikan ang mensahe nga atong gibasa diha sa ikaduhang hari. Diha sa kapitulo 7 kining upat ka sanlahon nga magsugod sa bersikulo 3. Unya muhunong rata diri sa bersikulo bersikulo 10 ato ning basahon no. Ako ra gyapon paspasan, balik ko na ako ni pagbasa. May upat ka tawo nga sanlahon didto sa ganghaan sa syudad. Sila nag-inanay nganong magsigi man kita lingkod dinhi, angtod nga mga matay kita.
Kung musulod kita sa syudad, mga matay kita dito sa kagutom. O kung manglingkod kita dinhi, mga matay usab kita. Busa mangadto kita sa kampo sa taga Syria. Kung dili kita nila unsaon, maayo apan kung patyon kita nila, bahala na. Total mga matay mangyapon kita. Busa sa pagkakilom-kilom nangadto sila sa kampo sa taga Syria, apan sa pag-abot nila sa kampo, wala na tao dito. Kay gipabati man sa Ginoo ang kasundaluhan sa Syria. Og sa tingog sa mga karwahe ug mga kabayo, ingon man sa mga kagahob sa dagkong pundok sa kasundaluhan. Busa nagtuo sila nga gisuhulan sa hari sa Israel ang hari sa mga Hitahanon ug ang hari sa mga Ehiptohanon sa pagsulong kanila. Busa sa pagkilom-kilom na nanagan sila ug gipamiyaan nila ang ilang mga tolda, mga kabayo, mga asno ug ang ilang kampo nga wala gayon maunsa. Sa pag-abot ni ining mga sanlahon sa kampo, nanulod sila og usa sa tolda, nangaon sila og nanginom ug gidala nila ang platag bulawan og mga bisti ug nanglakaw sila, gipangnaguan nila kini. Unya namalik sila og misulod sa laing tolda og gipanguha nila ang mga butang og ila usab kining gitaguan. Unya nag-ingnanay sila, dili usto ang atong gibuhat kining adlaw sa maayong balita. Kung magpakahilom lamang kita og magpaabot hangtod mabuntag, hisakpan kita sa silutan busa mangadto kita sa hari og sugkinlan nato siya. Busa nangadto sila og gitawag nila ang mga gwardya og gwardya sa ganghaan og sa syudad og giingnan, nangadto kami sa kampo sa taga Syria og wala kami nakita og nadungog didto gawas sa mga kabayo og mga asno og gipanghigot og ang tulda nga nagtindog nga wala maunsa. Unya namalita ang mga gwardya sa ganghaan og gisugilon nila kini sa hari. Unya ang hari mibangon bisag gabi pa og miingon sa iyang mga opisyal, "Sugidlan ko kamo sa laraw sa taga Syria. Batok ka nato." Nasayod sila nga wala kitay pagkaon, busa nang gawa sila sa ilahang kampo aron pagtago. Naghuna-una sila nga inigawas nato sa syudad, dakpon kita nila o ilugo nila ang syudad. Usa sa iyang mga opisyal miingon, "Magsugo kitag pipila ka tawo busa auban sa 5 ka kabayo nga nahibilin aron susihon nila kung tinuod ba kini. Bahala na kung patyon sila, total mga matay man gihapon kitang tanan o kita dinhi. Tan-aw na to unsay may tabo." Busa nagpili sila 2 ka tawo nga ilahang gipa sakay sa kabayo. Og ang hari nagdala kanila aron pagsusi sa kasundaluhan sa Syria. Miabot sila hangtod sa Jordan og nakita nila nga nagkatag sa dalan ang mga bisti og ang mga kimanan sa nga gibiyaa nga nabiyaan sa mga taga Syria sa ilang pagkikyas. Unya mibalik ang mga sinugo o misugol ng sari. Unya nang gawas ang katawhan o gipangkuha nila ang mga butang gikan sa kampus taga Syria. Busa ang usa ka ganta nga harina gibaligya sa nalamang nilag usa ka buok plata og 2 ka ganta nga sibada gibaligya usab og sa maong kantidad sumala sa gingon sa Ginoo. Unya gitudlo sa hari ang kapitan nga miuban kaniya aron maoy mupantay sa ganghaan sa syudad, apan gitamak-tamakan sa mga tao ang maong kapitan. Didto sa ganghaan busa namatay siya sumala sa giingon sa propeta sa Dios. Dihang miadto kaniya ang hari. Kaysa pag-ingon propeta sa Dios ngadto sa hari nga ang 2 ka ganta nga sibada ibaligya lamang usa ka buok plata ug ang usa ka ganta nga harina ibaligya usab sa maong kantidad. Ugma sa maong ingon ni Arong orasaha didto sa Samaria. Ang kapitan mitubag man, bisag ablihan pa sa Ginoo ang mga bintana sa langit, dili gayon matuman ang giingon mo. O gitubag gani siya ni Eliseo, makita mo kini apan dili ka makakaon ini. Busa nahitabo kini kaniya kay gitamak-tamakan man siya sa katawhan dito sa ganghaan og namatay. Kining maong sugilanon mga kaigsunan, sugilanon ni sa panahon nga miulbo ang kagubot sa Samaria. Nga diin atong nabasa gikan sa kapitulo 6 sa maong libro nga
tungod sa grabing kagutom ang mga tao ningkaon na sa ilang anak. Ilan ang gilutog unay ang ilang anak. Unya gikisi ang bisti sa hari tungod sa grabe nga balita nga dili niya madawat. Likod sa kagutom mga kaigsunan, dunay gihisgutan sumala sa atong gibasa nga dunay mga sanlahon, 4 ka sanlahon. O kining maong sanlahon wala ni sa sulod sa ilang lugar. Wala ni sulod sa sa syudad sa Samaria. Kumbaga sinalikway ni sila kay ang balaod ni Moses mga kaigsunan nga gikan sa Dios, kinahanglan ang mga dili hinlo o ang mga hinlo nga mga tao kinahanglan lainon. Ang rason para dili makapanakod. Hangtod na batasan sa ilang panahon nga ang mga sanlahon kana bitawng mura nag na-reject alang nila. Una sa tanan ang mga sanlahon dili nila papuyon sa syudad, naa lang sa gawas. Mangita lang sila dito sa kabungturan og ilang kapuy-an or kapahulayan. Murag sila na'y bahala. Unya, mahibalik lamang ang mga sanlahon sa syudad, makasulod lamang ang mga sanlahon ng mga tao kung mamaayo sila sa ilang sanla. Unya, isa sila makabalik sa pagsulod sa syudad. O kini maong sanlahon mga kaigsunan, kay pareho man silang mga sanlahon, kining 4 ka mga sanlahon, kuyog sila. Nakapaniid sila nga, bisan ang syudad, wala na pagkaon. Samot na nga sila nga naa sa gawa sa syudad, dili na usab sila makakaon. O niya ilang natugkad nga kung dili sila makakaon, mga matay, gyapon sila. So ingon sila nga, kung musulod sila sa syudad, mamatay gyapon sila. Kung magsigi sila glingkod, maghulat og pagkaon, mamatay gyapon sila kay wala na pagkaon ng syudad sa Samaria. Tungod sa kagutom, resulta sa gubat. Nagkauna-una sila nga moadto sila sa syudad sa Syria. Kay dito sa syudad sa Syria naapay mga pagkaon. Nya ingon ang usa nila nga kung hilabdan sila sa Syria, usaw taman mamatay man gyapon ta dinhi. Murag marka bahala o mura bitaw og kanang nang hinaot na lang sila sa ilahang panaw. Kay matud pa sa ato ang gibasa nga ingon ang sanlahon nga kung musulod ta syudad patay. Kung magpabilin ta diri sa gawas magsige tag lingkod patay gyapon wa na pagkaon. So mangita taglaing lugar nga naay mga pagkaon. Og ang ilahang naunawnaan ang syudad sa Syria nga diin dito na apay mga pagkaon. Kay ilang natugkad pareho ra man gyapon kanang pareho ra gyapon ang ilang samputan or ang ilahang padulngan. Patay man gyapon. Sa maadto ta Syria, pag abot ito sa Syria mga kaigsunan, sa laing bahin ang hari nga miadto kang propeta Eliseo nga buoton ta mo patay ni propeta Eliseo, do na may panagda si propeta Eliseo nga ang harina ibaligya na lang og pinakabrato. Nya ingon pod ang pangulo sa kapitana nga maoy pangabaga o sulugoon sa hari, sa dili na mahitabo. Bisan pag-ablihan pa sa Ginoo ang langit, na mahitabo, di matuman na imong gisulti. Ingon si Eliseo, kanang imong gisulti, murag, kumbaga, ikaw ray mo ani, murag inana bitaw. Ng isa makakita ka, ingon si Eliseo, makakita ka, nga mahitabo ni, pero dili ka makakaon. O niya, sa diha nga nahitabo gyud nga dito sa Syria, wala na di ay mga sundalo, wala na di ay mga tao dito, gibiyaan na di ang syudad, gipamyaan ang ilahang mga kaptangan, ang mga pagkaon. Unya, pagkahibalo sa hari nga, gibiyaan sa Syria, tinuod yun nga, ang nahitabo sa gisugilon sa 4 ka sanlahon, nangadto silang tanan. O ang tanang mga tao diha sa syudad sa Samaria, nagtungan silang panggawas, nag-ihana silang panggawas mga kaigsunan, aron pagkuhag mga kaptangan dito sa Syria.
Karon ang kapitana nga maoy nagsupok ang Eliseo, gitamak-tamakan sa mga tao. Mao nang nahitabo nga wala gyud siya maka kaon-taon sa gisugilon ni Eliseo. Ang panalangin ni abot sa siyudad sa Samaria tungod sa kanang muingon kong panghinaot sa upat ka sanlahon. Nahinaot lang yun to sila kung unsay ilahang maani dito sa Syria. Kumbaga, marka bahala ang ilahang panaw. Kay ilang natanaw nga, kung magpabilin sila nga magsigyang pungad sa gawa sa siyudad sa Samaria, mamatay gyapon sila sa kagutom. Kay walay na muhatag nilang pagkaon, kay mismo ang siyudad sa Samaria, wala na makaon. Tungod sa gira. Nya, nanginaot na lang sila nga kung adto sila paingon sa Syria og dili sila patyon, dili sila unsaon, okay ra. Pero kung patyon sila, mora mas yapong gawasa. Karon pag abot sa Syria, mga igsuon, daghama kay pagkaon. Gikuha nila ang kabtangan, ilang gipantangkuan, balhin na po silang laing tulda, gipangkuha na po ang kabtangan, kaon, inom silang mayo. Nga busog sila. Nakauna-una ang usa nila nga, isa dili maayo ang atong gibuhat. Kung magsigit ang inani, unya, ang abdan tagbuntag, dili murag parang gipakita nila ba nga dili sila kahurot og kuha sa mga panalangin nga naa sa siyudad sa Syria. Nakahukom sila nga ilang ipanugid, ilang suginlan ang siyudad sa Samaria, ang ilang pamilya. Nibalik sila dito o niya gisuginlan ang mga katawhan sa Samaria. Wa pag yun mutuo ang hari, negatibo pag yun ang hari. Gani, di siya musugot nga muadto sila kay baliktad ang iyahang nasa una-una, baliktad ang iyahang pangagpas. Sa gituyo ni sa mga taga Syria nga ilang biyaan makadyot ang ilahang kuan, ilahang syudad para muadto ta dito aron inigawas nato sa syudad, ilatang dakpon og pamatyon. Aron ilugo nila ang atong syudad. Ang ilang syudad nga walay pagkaon, nahadlok pa sila nga ilugod sa taga Syria. May gani kay naay maayong manambag sa hari sa Syria. Ingon ang maayong magtatambag nga, ay may maayo nga magpadala ta og espiya dito sa Syria. Basig tinuod di ay. Karon kay tinuod man. Amo nang nanggawas ang mga tao gikan sa syudad sa Samaria. Nanggawas paingon sa Syria aron pagkuha og mga pagkaon kay gibiyaan sa taga Syria. Aron mahitabo ang gipamulong ni propeta Eliseo. Sa laing bahin, ang atong tutukan ang mga kinabuhi sa mga sanlahon. Kining sanlahon mga kaigsunan, physically, hugaw sila at tubangan sa mga tao. Girijik sila. Dili sila pwedeng isagol. Girijik sila sa kalibutan. Kumbaga, girijik sila sa ilang pamilya, ilang syudad, wala sila gisagol. Hugaw sila. Kumbaga, wala sila dili sila ka apil sa kalihukan nga nasa syudad. Kung naay mga selebrasyon, dili sila ka apil. Kay hugaw sila kay kana bitang giritsik sila tungod sa ilang sakit nga sanla. Physically. Lamang ang ilang kasing-kasing ug ilang una-una, ang sulod sa ilang kaugalingon at tubangan sa Dios, makatabang sila. Nindot sila kinaiya. Wala sila malimot sa panahon nga sila nakabaton og pagkaon. Miabot sa ilang punto mga kaigsoon, miabot sa ilang una-una kasing-kasing nga kinahanglan nilang ipamahin ang panalangin. Gani ilang gipakita nga maayong balita. Og nakalingkawas ang katawhan sa Samaria
gikan sa kagutom. Wala na nila padayon pagkaon ang ilang mga anak tungod kay nahitabo ang giingon ni Propeta Eliseo. Tungod atong upat ka Samaria, upat ka sanlahon. Usahay mga igsuon, mauni ang ato sad nga masinatian sa atong kinabuhi. Sometimes makafilta nga muraog ka nang wala tay apil sa kalihukan sa kalibutan. Murag ang kalibutan ga-reject sa atong kinabuhi. Kumbaga, wala tay value alang nila. Unya mo ni ang gipakita sa ato karong nga panag-uban nga sa mata sa kalibutan o sa mata sa Dios dunay kalahian. Dili pareho. Ang makita sa Ginoo dili pareho sa makita sa mga tao. Kining upat ka sanlahon gi-reject sila sa ilahang syudad. Gilain sila. Kumbaga, wala sila'y appeal o wala sila'y value. Pero sa diha nga niabot ang mga pagsulay o kagutom, wala na'y pagkaon, wala na'y paglaom, ang syudad sa Samaria, ang mga tao nga dili bililhon alang nila, mga tao nga diin ilang gireject, mao'y gigamit sa Ginoo aron makalingkawa sila sa kagutom. Kini atong tan-awon mga kaigsonan. Sometimes ang atong kinabuhi sa kalibutan dili angayan. Kumbaga dili ta qualified. Sometimes ang imong kinabuhi makasinati og kanang pagdaog-daog. Makasinati og kanang wala gyud kay bili para nila. Ingnon ka sa kalibutan nga alahi kag tinuohan. Ingnon ka sa kalibutan wala kay menteryo. Ingnon ka sa kalibutan pagyod nga kamoy hinungdan nganong init na atong panahon. Kini nga pulo nga mga kaigsunan, ako mismo ang nakasinati nini. Ako mismo ang nakadungog para dunay mga panahon para sa kalibutan kita murag sagbot sa katilingban. Sometimes inana ang ato ang masinatian sa atong pag-alagad sa Dios. Apan ang kalibutan wala makakita niini. Sometimes mismo sa ato ang Pinoyanan o sa atong pamilya maupay gamiton aron kita i-reject. Dunay mga panahon nga gamay kay ka para nila. Tungod kay mingsunod ka sa tawag sa Dios. Tungod kay mituman ka sa mga pulong sa Ginoo nga nas Biblia. Usahay ang imong pamilya mismo ang mo sa likway nimo. Ug mausab ang nasinatian sa atong Ginoo. Daog-daogon ka, butang-butangan ka, i-reject ka. Wala kay bili para nila. Usahay ikaw pa'y pasanginlan sa mga dili maayo nga panghitabo sa kalibutan. Ang gireject sa kalibutan mga kaigsuran kabalo mo unsa? O kabalo ba kag kung kinsa? Una, si Jesus Christ. Og sumala sa gipakita sa Biblia nga kasagaran i-reject sa kalibutan mga kaigsunan ang mga tao nga nagsunod ni Jesus. Ang mga tinun-an ni Jesus. Ikaw ug ako. Sometimes masinatian nato na sa itong pag-alagad sa Ginoo.
Siguro maunay imong nasinatian sa imong kinabuhi. Nga sa wala pa ka musunod sa Ginoo, mahal kay kas imong pamilya, dinaig ka. Murag kung wala ka, murag wala sad sila. Pero sa dihang misunod ka og mi sugod sa pagtikang sa tawag sa Ginoo, mibasa na kag Biblia, misunod na ka sa pulong sa Ginoo, hinahinay ka nilang gireject. Hinahinay ka nilang gipadaplin. Hinahinay ka nilang kanang gikuha ag value. Gihimo kang gamay sa ilahang kasing-kasing. Niabot pa gani sa punto nga usahay ikaw po'y pasanginlan. Ug ayaw kahibulong kay mauni gisugilon sa atong Ginoong Hesukristo diha sa sulat ni Apostol Juan. Ablihi diha sa kapitulo 15, versikulo 18 hangtod sa 19 nag-ingon. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan. Ingon nga iya sa kalibutan apan gipili ko kamo. Gikan niining kalibutana ug kamo dili na iya sa kalibutan, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Kini maong mensahe mga kaigsunan, magdasig ninimo. Yes, bugat alang natong mga Kristohanon nga motalikod usahay sa pamilya. Yes, bugat natong mga Kristohanon nga mulayo ta sa atong pamilya tungod kay alang nila dili ta bililhon kay nagwali na ta sa pulong sa Dios. Sometimes ang ato ang pamilya, atong mga igsuon mismo sa dugo, mo'y mubugal-bugal, mo'y mulutos. Pero sa panahon nga mamatay ta, hilakan ta nila. Tinuod na. Usahay ang atong pamilya mismo maoy mulutos, mubugal-bugal. Sa panahon ng musangyaw ta, sometimes ang ato ang igsuon, mao'y muunay, paglutos. Nganong gidala ko dinhi karon sa Ginoo, aron suginlan ka, nga dili dapat ka maluya sa panahon ngay naitabo ni sa imong kinabuhi. Nga kung gipagamay ka, nahimo kang alaot, murag parang tanaw sa imong mga igsuon, tanaw sa imong pamilya, wa kay bili. Para nila sila'y sakto, ikaw mo'y dili sakto. Mga igsuon, bugat alang natong mga Kristohanon labi na, mahimo kang magwawali. Lisod kayo nga mubiya ta sa ato ang pamilya, mutalikod ta sa atong mga igsuon. Apan, bisan pa kung kita sinalikway, bisan pa kung kita gidumtan, kita gigamit sa Ginoo para dili sila malaglag. Kita gigamit sa Ginoo mga kaigsunan sa panahon nga kita iblas. Ayaw sila kalimti. Sa panahon nga ikaw gitagaan o kinabuhi, sa panahon nga ikaw giatiman sa Dios, ayaw gayud sila kalimti. Sama sa gipakita sa upat ka sanlahon. Yes, sinalikway sila sa syudad. Pero sa panahon nga sila gipanakaon sa Dios, ang syudad nga maoy nagsalikway nila, wala nila kalimti. Inana kadapat. Nga bisan pa kung gilutos ka, gibaybiay ka, gidaog-daog ka, gibutang-butangan ka, mismo sa imong mga igsuon, mismo sa imong pamilya, mismo sa imong mga higala, kay misugod ka sa pagtikang, sa pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw kaguol. Ayaw kaluya. Kinahanklan mo barog ka. O sa panahon nga ikaw iblas, ayaw sila kalimti. Ayaw sila kalimti. Og mao ni ang mensahe sa upat kasanlahon sa panahon sa gubat sa Samaria. Dili lang si Jesus mga kaigsunan
or si Juan ang nagsulat. Pati si Apostol Pablo, doon na siya sulat diha sa ikaduhang Timoteo. Kapitulo 3, versikulo 12 nag-ingon. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhing Dios nun, diha kang Kristo Jesus lutoson kayon. So timan ini. Kaniadto nga naa pa kas kalibutan, murag mahal kay ka sa kalibutan. Kaniadto nga naa pa kas kalibutan, palangga kayo ka, dinaig ka sa imong mga anak, sa imong mga igsuon, sa imong pamilya. Pero sa dihang mitikang ka sa pagpangalagad sa Ginoo, mitikang ka sa pagsunod sa pulong sa Ginoo, ginireject ka. Pero gidasig ka karon sa Ginoo. Ayaw kaluya. Ayaw tanawa ang ilang nabuhat nga bati. Ayaw tanawa nga gireject kanila. Ayaw tanawa nga gisalikway kanila. Tanawa nga bisan gisalikway ka sa kalibutan, wala ka gisalikway sa Ginoo. Limpyo, putli, balaan ka at ubangan sa Ginoo. Ug sa panahon nga dunay mga kalisdanan, dunay mga katalagman timan ang unang panalanginan, ang unang luwason, ang unang pakanon, ang unang atimanon, ikaw nga nagtinuod sa pagpangalagad sa Dios. Ikaw ang gamiton aron ang imong pamilya maluwas. Hinumdumi sa panahon sa kinabuhi ni Lot. Si Lot, mga kaigsunan, milayo sa iyang uyuan nga si Abraham. Si Lot mipuyo dito sa Sodoma sa Gomora. Kay alang kaniya maayo nga dapit, pero dautan. Pero wala malimot si Abraham. Nihimo sa mga pag-ampo sa Ginoo Amahan. Silutan ba nimo ang Sodoma Gomora kung dunay 30, 20 ka mga tao? Iyon ang Dios dili. Sa sugilanon nga gipakita sa Dios diha sa Biblia sa kinabuhi ni Abraham o sa kinabuhi ni Lot sa Sodoma Gomora, dinhi gipakita sa Ginoo kanato nga kung wala di ay kanahimong Kristohanon, kung wala di ay tanahimong Kristohanon sa tong panahon, dugay ra kining gilaglag kining kalibutan. Dugay ra gisulutan ang atong pamilya. Pero dili ni dapat nimo ipahinambog ug dili nimo ini isugilon nga kung wala mi dugay ra mong naalaot. No. Tipigi lang na. Gidasig gilig-on lang kas Ginoo. Nga bisan kung gireject ka sa imong pamilya, gireject ka sa kalibutan, kay nimbiya ka sa gusto nila. Ning talikod ka sa gusto nila. Kay giuna nimo, gisurrender nimo, mingtikang ka sa gustos Ginoo. Ayaw kalimti mo abot ang panahon, makatabang rasad kanila. Kay diha gipakita nga ang tanang nagkinabuhing Dios nun, pagalutuson. Tinuod. Ang tinuod nga nagtinarong sa pagpangalagad, makasinati sa nanatian sa itong Ginoo. Yes, tinuod bugat kong magwali ka, ang imong giwalihan, dili nimo pamilya. Sama nga na sinatian usab o gipakita sa atong Ginoo. Nga siyang wala siya dawata dito sa Nazaret. Bibiya sa Nazaret. Mipadulong siya sa Galilea. Og dito naghimog mga milagro. Ang iyang isig kahudyo, mo'y naglutos. Ang iyang isig kadugo, maoy naglutos. Diha sa sulat ni Apostol Mateo sa Mateo kapitulo 10, dunay mensahe diha nga ato pong makita mga kaigsunan nga lutuson gyud ta. Ingon sa dinhi dumtan kamo sa
tanan tungod kanako. Apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Ikaw, ako, kita gidasig karon sa Ginoo. Nga sa panahon nga imong nasinatian nga mura ka gipadaplin o gireject sa imong mga anak, gireject sa imong mga igsuon, gireject ka sa imong mga ginikanan, tungod kay misunod ka sa pagtikang, mingsugod ka sa pagtikang sa tawag sa Dios. Ayaw ka tingala, ayaw ka luya. Kay moabot ang panahon nga i-release sa Ginoo ang panalangin, ikaw gihapon ang gamiton. Ikaw mo'y gamiton aron ang imong pamilya makalingkawas, maluwas. Ug ayaw kaluya. Kay dili lang diha sa libro sa Mateo, bisan gani sa libro sa sulat ni Apostol Lucas. Diha sa libro ni Lucas, mga kaigsunan, Kapitulo 6, versikulo 22 nag-ingon, bulahan kamo kon ang mga tao magdumot, magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kon sila muingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kon mahitabo kini. Ug pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitaga na alang kaninyo dito sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Munang ako mga pagdasig, mga kaigsunan, sa panahon nga i-reject ka, sa panahon nga murag wala nakatagda sa imong pamilya, ayaw na tanawa, ayaw na tutuki, natural lang na. Kay nangalagad ng kas Ginoo. Sometimes ikaw nga mama, ikaw nga papa, insultuhon ka sa imong mga anak. Ilang ipakita nga wala na kay bili. Pero timan ikong mubarog ka sa imong pagkapangalagad sa Dios, ikaw mo'y i-bless ni Lord. Ug sa panahon nga i-bless ka, ayaw sila kalimti. Dada sila kanunay sa Ginoo. Dinhi ko gidala sa Ginoo kini mao mensahe. Wala ko kabalo kung unsay problema. Wala ko kakita kung unsay sitwasyon ninyo. Pero nakita sa Ginoo nga mao ni inyong gikinahanglan. Nakaibalo ang Dios nga mao ni inyo ang gikinahanglan kini mao mga mensahe. Nakita sa Ginoo nga dunay mga taong nabugatan. Dunay mga taong nasakitan. Dunay mga taong nangalagad niya o nagsunod kaniya nga nabugatan. Tungod kay dili sayon nga i-reject kas imong kaugalingong pamilya. Para nila dili ka bililhon. Tungod kay mitikang ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero timan sa panahon human sa gubat, human sa kagutom, i-bless ka ni Lord. Ikaw mo'y gamitong instrumento aron kining mga tawhana mahibaloy, makabatog kaluwasan o makapangalagad sa Ginoo. Gipahinumduman ko sa Ginoo sa panahon nga si Jose, si Joseph, giluto sa iyang mga igsuon. Wala kapanalipod ang iyang amahan tungod sa pagdumot sa iyang mga igsuon. Gidumtan pag-ayo si Jose sa iyang mga igsuon nga niabot sa punto nga ilang giplanuhan nga patyon na si Jose. Apan nag-uban kang Jose ang Dios. Bisan patuog gibaligya siya sa iyang mga igsuon. Wala na'y bili si Jose alang sa iyang mga igsuon. Gibaligya siya. Pag-abot dito sa Ehipto, daghan kay kasiyang nasinatian nga mga pagsulay. Apan nagpabilin siyang matinud-anon. Gitintal siya. Apan wala siya magpadalas tentasyon. Usa nga ako nakita nga gikinahanglan natong barugan kining gitawag kahadlok sa Ginoo.
Dapat kitang mga lagad doon na tayo tinuod nga kahadlok sa Ginoo. Ug magpabilintang matinud-anon at ubangan sa Dios. Magpabilintang Dios nun sa mata sa Dios. Magpabilintang balaan at ubangan sa Ginoo. Dili na to paningkamutan nga daygon tas tao o daygon tas atong pamilya. Importante ang Dios malipay sa atong kinabuhi. Gidasig ko sa Ginoo sa pagdasig kanimo o kaninyong tanan. Ayaw kaluya kung gilutos ka bisan sa imong pamilya. Ayaw kaluya bisan kon gireject ka sa imong pamilya. Ipadayon ang nasugdan nimong desisyon. Ipadayon ang nasugdan mong commitment ni Lord. Tikang nga malipayon. Tikang nga malinaon. Sunda si Kristo sa tanang panahon. Iwali ang Ebanghelyo. Iwali ang mayong balita. Kay maunig ikinahanglan sa tanang mga tao. Diin ka gipadala sa Ginoo. Paningkamutan nato nga maghari ang pagpaubos. Paningkamutan nato ug pangayoon nato sa Ginoo nga maghari ang pagkamapailubon. Aron mas gaan ug hapsay ang pagwali o pagsangyaw o paghatod sa mga mensahe sa Dios. Diin kita mo'y gipialan. Ako, ikaw, kitang tanan, pareho nga gitawag. Pareho usab nga gipili. Aron kita manglakaw. Aron kita manangyaw sa mayong balita. Aron kita mamunga. Ug mulungtad ang bunga di matapos. Dili igsuon, dili ginikanan, dili pamilya ang nagpili nato aron makaalagad tag Dios. Dili kita mismo ang nagpili nganong magwali ta, nganong mag-alagad ta sa Dios. Hinumdumi si Jesus mismo ang nagsulti sa Juan Kapitulo 15, versikulo 16. Ingon din mga kaigsunan, dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili o nagtudlo kaninyo. Aron kamo manlakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa Amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Mga isuon, ang panalangin nga gisinggit o gipangandoy sa atong kasing-kasing, i-release na sa Ginoo. Basta mo padayon lang ta sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ayaw lamang pagpahiuyon sa tawag o sa gustos kalibutan. Ug mao nay nahitabo sa akong kinabuhi. Kung nagpabilin ra kong uyon-uyon sa gustos mga tao dito sa opera o sa mga opisyal diin sa among organisasyon, doon ay mga panahon, mga kaigsunan, gipatawag ko. Kung nagpatawag silang meeting, nga si Pastor Gideon, sakit na kaayong mawali. Sakit na kaayo kay gihisgutan sigik ng puyo-puyo. Alang nila, gipakaulawan sila. Pastor, unya ang ilang anak, nakaanak. Pastor, o niya ang ilang anak, nagpuyo-puyo. Alang nila sakit. O ila kong ipatawag meeting. Manay natapos ang inabuhi. Pero ang gibutang sa Ginoo sa kasing-kasing, Gideon barog. Padayon. Dili ka pasagdan. Kung unsay na sinatian sa mga apostoles, yes, hinahinay kining nasinatian sa akong kinabuhi. Kung nasinatian ako ni, imo usab kining nasinatian ug masinatian sa unahan. Kung magpabilin kang matinud-anon, kung magpabilin ka, nga mubarog
nga balaan matarong atubangan sa Dios. Ayaw uyuni ang mga tao. Kay gipanagna na sa Biblia mga kigsunan nga moabot ang mga tao dili na gusto silang maminaw sa tinuod nga mga mensahe. Gani ang gusto nilang madunggan katunang mga kanabitaw magbuot na sila sa gusto nilang madunggan nga mensahe. Pero kay ikaw ug ako gipili man sa Ginoo aron iwali ang tinuod nga mensahe, iwali sa walay hunong. Iwali sa paagi nga ikaw hingpit nga nagsunod ni Jesus Christ. Sa panahon nga moabot nga ikaw panalanginan, ang pasidaan ug pahinumdom sa Ginoo, ayaw kalimti mong pamilya. Ayaw kalimti ang mga tao diin kagikan. Sama sa upat ka sanlahon, girijik sila sa syudad sa Samaria. Wala sila'y balyo, wala sila'y bili. Gilain sila. Di sila ka apel sa kalihukan sa Samaria. Pero sila mo'y gigamit ni Lord. Sila mo'y gigamit sa Dios. Aron ang katawhan sa Samaria makalingkawas sa kagutom. Sa imong kinabuhi, siguro na aka sa time na sa kahimtang sa upat ka sanlahon. Wala kas imong pamilya, wala kas imong mga anak, wala kas imong mga kadugo. Kay alang nila, dili na ikaw kaniadto. Pero pabilin nga matinud-anon. Pabilin sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Higugma kanunay ang Biblia. Himo ang higala ang Biblia o pagpakigsulti kanunay sa Dios. Timan nga moabot ang panahon nga alang sa kalibutan ikaw mo'y sanaan. Alang sa kalibutan ikaw mo'y pinakabati. Ikaw mo'y makasasa. Pero suginlan di ka. Ang Biblia nagsulti pinaagi kang David, ayaw sila pamatia. Ayaw sila paminawa. Ilayo ang imong idudungog gikan ni ining klaseng mga tawhana. Kay moabot ang panahon, ikaw ray gamiton sa Ginoo aron makalingkawa sila. Padayon lang. Ina imong tapad, padayon. Sa pulong sa Ginoo. Tinuod ang gisulat diha sa Biblia o karon atong nasinatian. Siguro pipila ka nato karon na kasinati sa nasinatian ni ining upat ka sanlahon. Hugaw og dili ka mao og bati ka sa imong pamilya. Pero hinumdumi, nalipay ang Dios nimo. Ning sakripisyo ka. Kay gisunod nimo ang singgit sa imong kasing-kasing ug ang desisyon sa imuhang pagtuo nga miingon ka, Lord Jesus, ako na ka desisyon. I have decided to follow you. And I promise, dili na ko mubalik sa kalibutan. No turning back. No turning back. Barugi na. Hinumdumi sa unahan sa imong kinabuhi, i-bless lagi ka. Ikaw mo'y unang tao nga makakita sa panalangin sa Dios. Ipadayon lamang ang tawag sa Dios imong kinabuhi. Ipadayon ang nasugdan nimong buluhaton. Ang pagtuon sa Biblia, ang pagbasa niini, ang pagdaig ni Lord, ang paghatag og time ngadto sa Ginoo. Ipadayon. Timan ini. Bisan sakit ang imong mga wali para sa mga tao ug sa imong pamilya, ayaw gayod kini ipadaplin
Ayaw pag-ingon nga dili nako ni iwali kay masakitan ng mga tao. Ayaw pag-ingon nga dili nako ni iwali kay dauton niya ko sa mga tao. Ayaw sunda ang gustos mga tao. Sunda ang gustos Ginoo. Kung ikaw karon kining mao mensahe para ninimo, suginlanti ka. Nakit-an ka ni Lord. Nakit-an ang imong sakripisyo. Nakit-an sa Ginoo ang imong kamingaw sa imong pamilya. Kamingaw sa imong dapit. I'm sure nga ang upat ka sanlahon, gimingaw ni silang syudad. I'm sure nga kining upat ka sanlahon, gusto na silang mo apil sa kalihukan nga nasa syudad. Pero gireject sila sa syudad. Dili sila dawaton sa syudad. Pero sila mo'y gigamit ni Lord. Sila mo'y unang nakakita sa panalangin ni Lord. Unang moingon ko, mga igsuon, padayon. Doon ay mga tao nga, kaniadto imong higala karon dili na nimo mismo gani kaila. Ayaw kaguol, ayaw kaluya. Kay nakit-an ka sa Ginoo. Ang imong sakripisyo nakit-an sa Ginoo. Mga igsuon, nakit-an sa Ginoo ang imong sakripisyo. Tinuod na. Muna nga, ayaw kaluya. Ayaw kabugnaw. Samtang may kinabuhi, alagari ang Ginoo. Samtang may kinabuhi, alagari ang Ginoo. Kay ikaw ug ako gipakatao aron pag-alagad kaniya. Speaking about pag-alagad, isangyaw na to ang iyang mensahe sa walay kulokadlok. Nahimog suko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan, inigsod ko sa kalangitan, mga bulanlog kabituunan imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipasan, alang ka nako sa kahugawan imong gihinlo. Diha sa Mateo mga kigsonan or ikaduhang Timoteo kapitulo 4. Ingon diha sa versikulo 3. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon, og magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Sa bersikulo 2 dunay pasidaan o dunay pagdasig si Apostol Pablo. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon. Gayon, daniha, badlunga, dasiga ug tudloy uban sa pagpailob ang mga tao. Sa kasing-kasing ko Mao na nga ako ang mga pagdasig, ipadayon ang pagkamapailubon, ipadayon ang pagkamapobsanon, ug ipadayon ang pagsangyaw sa tinuod nga mga mensahe. Bisan pa kung dunay mga tao nga mugpili nag mga magtutudlo sa mga pulo nga gusto nilang madunggan. Kung nahitabo ni simong kinabuhi ang dasig sa Biblia, paglipay, pagmaya, sa panahon nga imo na ning masanitian nga ikaw gireject sa kalibutan, mao na ni panahon o ilhanan nga ikaw gikahimutan sa Ginoo. mga bulan
asa man ka karon nakitaan ka ni Lord. Ayaw kaluya. Inay mong tapad diha, ayaw kaluya. Kay kining mga pag-antos, mga kalisdanan, kining tanan, gilangsang na sa atong Ginoong Hesukristo. Makasinati tag mga kasakit, pag-antos sa atong pag-alagad sa Ginoo apan hinumdumi, gidaog na ning tanan, gilangsang na ni. Kay dili gusto ang Ginoo nga sa panahon nga naa kay kalisdanan magbugulanon ka. Gusto sa Ginoo nga bisan sa mga kalisdanan magmalipayon ka. Og iyahang gipahinumdom kanato nganong kinahanglan kitang malipay sa panahon nga dunay mga paglutos, pagbaybiay o mga kalisdanan sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kay iyang gipahinumdom kanato daghan taganti sa panahon nga matubang ta kaniya. Ana nga sa imong kinabuhi ayaw kaluya. Murag gamay ka sa imong mga igsuon. Murag walay bili ka para nila. Ayaw kaguol. Kay bililhon ka sa matas Ginoo. Alang sa mga listener sa 101.3 sa pagkakaroon off and on o sa ta tungod kay akong laptop black na gyud siya, dili na gyud, lagom na gyud siya, wala man ako i-off karon lagom na gyud siya, dili na gyud siya dili na gyud siya tuno no, mo ni ako gipicturan ana nga kinahanglan ni siya og paayo o ipatanaw sa technician, pero ako mga pag-ampo nga okay ra unta ang sud ni ini, wala ra unta madaot, kay kung nadaot mangita na po kog source og asa kanang binahig na nga mga kanta, kay lahi manggod ang trabaho sa FM station kanang FM departments kaysa ato ang source diri sa ato ang programang Pulong Mong Kinabuhi Ko. So ayaw kalimot mga kaigsunan sa ato ang mga mensahe nga ato nadunggan, mga pagdasig ug pagpalig-on sa Ginoo sa ato ang pagsunod kaniya. Ayaw kalimti. Kung nakita nimo, nabati nimo giridji kas kalibutan, giridji kas imong pamilya, giridji kas imuhang mga higala, kay nag-alagad kas Ginoo, ayaw kaguol, ayaw kaluya, kay ang Ginoo nalipay sa imuha. Ang Ginoo nakakita og siya nga Dios nga mo panalangin kanimo. Og sa panahon nga panalanginan ka, ayaw kalimti ang mga tao nga nanginahanglan kanimo. Awit makalangit nga request diri ato tagaan og pagtagad magpabilin diri lang sa tong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako nining maong awit. Akong gidasig ang tanan sa pag-share sa itong programa aron mas daghan makadungog ug madasig malig-on samtang dunapay panahon. Maayo nga buntag, maayo pakig-uban ni Day G Fortuna Donaire. Imin correct jud na pastor. Bahalag dili sila ganahan nako. Importante nga wala nako sila giunsa. Ana gyud, no? Si Lisar Iran, tamayo may buntag ni Brother Elisar. Good morning. Kumusta mo diha? Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi ug ang Dios magapanalangin kaninyo. Isuon si Brother Elisar Iran, tamayo. Og si Mimi Dalio may buntag, si Rachel Gaba Singkit maayong buntag sa tanan og kanimo pastor. Og ni Sister Evelyn Iran Tarukan, kumusta si Vince? Sister Evelyn, ipangumusta ako ni Brother Vince. Kumusta iyang biyahe? Ang Dios magauban mga protection sa iyang mga biyahe o sa imong trabaho.
Si Aying Mandanao, good morning. Ang Diyos magpanalangin. Listen, minaw ta no sa awit makalangit magpabilin. Pagpiling kami kanimo, huwag man ang problema, may kasulbaran, way makababag sa mong pagsimba, kay ikaw man ang tapos nga pasidunggan. Pagkaanindot ang kinabuhing Kristo anon, bisan daghang puso Mga kinabuhing Kristohanon daghang yung alantoson. Ang Dios ra gyud mulig-on mudasing mohupay sa ato ang pag-alagad. Maayong ubuntag ni Raymond Sermona. Salamat Lord God. God bless Friday morning. May buntag ni Emeline Ani Panay, maayong buntag. Maayong buntag, maayong pag-iguban. kami kanimo, huwag man ang problema. Doon na mo'y mga pangutana, doon na mo'y mga pre-request, isin lang sa ako ang account, Gideon Candelario. O kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra pod ninyong i-comment diri sa to ang comment section. Si Evelyn Iran Tarukan, okay ra pastor na aras siya sa Asia, datuyok-tuyok ang iyahang biyahe. Okay, salamat kay sa Ginoo na ara diri sa Asia. Mas kuyaw dito sa Middle East. Salamat sa Ginoo. Si Lorena Traya, good morning pastor. Good morning. Ang Dios magpanalangin. Dili ato kalimtan mga igsoon atong i-appeal pag-ampo nga ang mga leader bitaw, labi na si Trump o leader sa Israel o leader sa Iran o sa ubang pang mga leader. Kana bitaw ilahang ayuhon sila ang ilang kasing-kasing sa Ginoo bitaw. Dili na sila manghinambong sa ilang mga armas o sa manggod sa hinungdan nganong kining gubat ming buto tungod ni kadaghan nilang armas. Kay wala pa ni sila armas, di mo apil sa gubat. Pero tungod kay high-tech og naa sila mga high-tech nga mga power kay mga armas, unang sila mismo mangunay og gubat, sila mismo ang mag-una-una gubat. Muna ato silang iampo nga maghari nila ang gugma. Imbis kalagot, gugma ang mupuli nila. Si Yamski Simbrano, morning pastor, pa-shout out ko pastor nimo Alim Dila Pinya from Santa Fe, New Corelia. Salamat sa pagbasa. Maibuntag diha sa Santa Fe, Corelia. Ang Dios magpanalangin, ni Dios magauban. Si Dong Jimboy, pastor watching from Panubigan, Buena Vista, Gihulgan City. May buntag nimo diha Dong Jimboy. Usas mga composer diha sa Gihulgan. Salamat kay sa imong kinabuhi. Kita-kita nya ta 29. Murag makalarga gyud kog 29. Actually closing unta na sa akong anak, graduation na sa akong anak. Tungon sa kuan ang akong asawa di gyud kakuyog. Kung dili gyud mausob ang pizza, wala pa may katawag gyud ni Pastor Alwin. Kung dili mausab ang pizza, di gyud ko katambong sa graduation sa akong anak. Nya di pud kakuyog ang akong asawa diha sa anniversary sa Lagatasanon. Si Arnold Passion, maimbuntag nimo diha Tatay Arnold. Maimbuntag maayo nga pakiguban. Si Elena Alisna Kwamag, salamat sa Ginoo sa mensahe sa awit makalangit hangtod may kinabuhi. Amo kang alagaran Ginoo ug kami magpabilin diha sa imong mga pulong. Salamat pastor og God bless natong tanan. Si Nida Naro Tamba makapahilak ang pulong sa Ginoo. Salamat kay pastor. Na bless gyud ko sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanatong tanan.
Gikan ni Sheena Imnaro, morning pastor, to all anak sa Ginoo. Wow, maayong buntag pastor. Gikan ni Tata Arnold. Oras na sa akong pagpanamilit, tapos sa dili pa ko manamilit, pagampo sa pasalamatan na to ang Ginoo sa iyang pagkamaayo nga di nagmalampuson ang ato ang panag-uban o kitagi panalanginan. Salamat amahan sa imong mga pulong nga nagdasig kanamo, ilabi na sa matagusa sa mga nag-alagad kanimo, imong gilig-on o gidasig, imong gihupay unsa may mga kagul kabugaton, imong gipagaan. Salamat Ginoo sa mga pulong mga minsay nga amo karong nadunggan gikan kanimo. Imo kaming gipanalanginan. Sa padayon namong pagkinabuhi ning adlaw, among gipangayo ug among gituohan nga padayon usab kang mag-atiman ka namong tanan. Maga-proteksyon bilabi na sa among mga kaigsunan nga nagtrabaho. Ang imong mga pulong nga imong gipili na lang kanamo, kami maalaumon nga kini magapanghitabo og amo gayong nasinatian ug padayon namong nasinatian ang imong pulong nagpahinumdom nga matinud-anon ka sa tanang matinud-anon kanimo ug andam ka nga muluwas sa tanan nga nahigugma kanimo. Ang imong mga pulong nagpahinumdom kanamo pinaagi kang David diha sa Salmo 91 bersikulo 14 nga kanunay nimong luwason ang mga taong nahigugma kanimo. O kami imong gitudluan sa mga kinaiya kahimtang sa tinuod nga gugma nga dunay may pagpakabana sa mga buluhaton, labi na sa mga buluhaton nga alang kanimo. We declare blessing sa tanan nga nagmatinud-anon og sa tanang niabag sa tanan Ginoo nga padayon nga niabag. Salamat o Dios ako makigsuonan nga imo silang gipanalanginan. Salamat sa imong pagpanalangin sa ilang pagtrabaho sa pangnegosyo ug uban pang mga source of income sa akong makigsuonan, padayon kang magapanalangin. Ako silang isalig, itugyan ka na kanimo. Amahan, ubanay kami. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini yung suon, Pastor Gideon, manamilit na sa atong nga programa, uban sa pag-ingon. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo, kinabuhi ko. Alang sa mga listener sa FM station, human aning paong, no, mapawong kita. Balik siguro ta kung naatay live on yung gabi o kahaugma sa buntag. God bless. Good morning. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,